to unsay paagi nga ang tao maluwas. Unsay paagi sa ay paagi aron maluwas, no? Verse 9 ingon diha, maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo o sa kinasingkasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. So, sanahin, imong makita diha nga ang kaluwasan naa diha sa imuhang pag-angkon o pagdawat ni Ginoong Hesus. Na, di ba? Tingnan diha. Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus maong Ginoo o sa kinasingkasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. So, gisulti diha nga ang kaluwasan naa diha sa imong pag-angkon o pagtuo nga si Jesus ang imuhang Ginoo. So makita nimo diha sa verse number